Proverbs chapter 27 verse 9. Ang pahumot ug ang insenso makapalipay sa tawo. Ingon man ang sinsero nga tambag gikan sa usa ka higala. Kini nga bersikulo nagpasabot nga sama sa pahumot ug insenso nga maghatag og kahupay ug kalipay. Ang tinud-anay nga tambag sa usa ka tinuod nga higala makapalipay sab ug makapalig-on sa atong kasing-kasing. Kini nagpakita nga ang tinuod nga panaghigala ay dili lang sa pagpakatawa o pag-uban, kundi sa paghatag og sincere kun maayong tambag. Kumbaga, ang tinuod nga higala maghisgot sa kamatuoran bisan pa kung masakitan ta. Tungod kay ang ilang tumong mao ang atong kaayuhan. Have a meaningful Holy Week mga kasama. Kini si Radyo Man Will Duran, Tatak RMN.